fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back. Mass intentions offered July 29, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanus, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dapuba, Walter Dijos, Frances Sentia, Jose Protasio Lee Gaco, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree, Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Dennis Lionel, Kabilan Family, Alex de la Calzada, and Vicky. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lecaba, for Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship, for good intentions of Maria Divina Endrena, for good life, good hearts, guidance, good health, safety, and protection of Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Beldwin Cesar, Shai Claire Shaizar, Chiska Kulin, Tristan Alexin, Daryl Suso Im, Ruel Violi Amor Chiska, and Antonio. Rachel, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Renaldo Bocado Jr., Helbert, Kiamco and family, Jerry Borja, Marie Christine Haralbe, for safe pregnancy and delivery of Tristan Alexin Savillano, for the safety of the people of La Carlota City, good health of all the members of the family,
healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene Inclino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Teseng family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason, Vera Cu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Im Tuazon and family, Araceli Tejano, Inclino family, Divina Bocado and family, Mr. and Mrs. Boots Ruaya and family, Deborah Ruaya, Kiamcos family, Enriquez family, Melanie Negre, Gloria Likin and family. 27th birthday of Jason Flores. 28th wedding anniversary of Ronnie and Gerly Cubel. Mass souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Fe, Silas, Teofilo, and Crispin Jr. Mercedes and Elidios, Jolie, Rolly, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Esperidion, Jesus, Eduardo, Ropo Sr. and Jr., Adila Ravellas Perez, Inidik Bongon, Doroteo Nakwa, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Nathaniel Abellanosa, and Domingo Soler. Ferry Alex Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmundo, Clara Silveria, Romolito Remo Victory, Fernando Eloterio Bidasco, Candido, and Tita Alvarez. Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy Reme Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Cervelia, Lazaro, Bernardino, and Anacoreta. Ronaldo Marquez Manoreña, Elisa Pablo, Agnes, and Nieves. Hugo Crescenti, Josefina Antonino, Placido Radura, Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanura, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, and Benjamin Sr. Cesar, Loreto, Elita, Ronald, Ricardo, Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina Emerenciano, Florendo, Federito, Jubita, Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Edward, Eva, Dilia Mingo, Danilo Tangpos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina Oping, Vector, Berting, Gorio, Inis, Jesus, Florencia, Merto, Rita, Lalucha, and Inigo Sr. Anghiling, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, and Bernardo. Bernardita, Isabel, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Victoriano, Victorioso, Zutico, Hena, Ray, Luisa, Elpidio, Karing, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy,
Bernardita Isabel Bernardo Manuel Hermenegilda Fructusa Marcelo Maxima Clito Erlindo Sr. Susana Porferia Edgardo Tomas Carmen Natividad Manuel Adila Perez Benjamin Jose Bernadette Angela Liting Ramon Sr. Munching Gigi Segundo Veronica and Jesus Sr. Isidra Virginia Gina Gloria Flor de Liza Efren Rolando Julieta and Ismael Santiago Eugenio Segundo Veronica Virginia Chinipet Espiritu Boys Esther William Rodi Vicente Caridad Maria and Gabino Sr. and Jr. Vicario Nanding Lourdes Arturo Sr. Marcelina Sebastian Anatalio Anastasio Pastor Dolores Hermenio Cesar Julieta Ben Lilia Mario Michael Beatriz Bibi Mario Clim Andres Fausto Anselma Gerardo Romeo Braulio Rosita Paciencia Felipe Sr. Florante Joy Jesus Gina Saturnina Rodel Cesar Sr. Manuel Praxidis Candido Ana Consorcia Victorino and Roberto Sr. Josepina Agrestina Agustin Romulo Francisco Maria Lourdes Ordoña Justiniano Abadia Josipos Peregrino Ime Dioscoro Soledad Basilia Honorio Iotequio Rina Bienvenida Antonio Kakilala Carlos Gadiani Gaboya Manolo Cabanting and Concepcion Manoreña Nemesio Manuel Jefferson Junaidi Melesio Wilson Primitivo Ramel Rey Evangelino Andrew Consolacion Webster Inocentes Vector Cyrus Alexis Jewel Luzbella Nicolas Amalia Raymond Juanito Jr. Paulino Leticia Ashley Judith Rustica Rustico Eugeniano Jr. and Sr. Maria Fe Rosalina Narcisa Jose Mili and Maria Rosario Catalino Felomino Gregorio Magdalena Jose Raul Ninita Orlando Alejandra Jesus Dax Francisca Maria Corazon Praxidis Julian Paz Emelio Alipio Jesus Gloria Joseph Ines Hereno Sedney Brigida Antonio Sr. Marge Praxidis Joseph Paz Julian Alipio Magdalena Imis Ibipanya Justina Segundina and Emilio Antonio Sr. and Jr. Binancio Sr. Enriquito Lucea Leon Jose Rinaldo Rosing Felix Rubencio Dining Albert Opilia Eduardo Luisa Api Ani Leno Cecilio Radasa Sr. Iluminado Elisa Rinaldo Candida Carmenita Pat de Beno Lauro Mayet Sabiuna Feli Cura Dumuran Felicitas Alex Flor Placebi Juninho Jorel Angel Felicitas Mariano Ke Dr. Ramon Arcinas Judge Lee Lucio Bongtan Jr. Deceased Pelmusa Guards and Clients Pat Belsinya Imelda Agon Vicente Villacarlos Orlando Sr. and Jr. Carlos Sr. Yunel Marvin Carmen Alberto Autiquia Noe Rachel Asuncion Pedro Valentin Maria Idna Castro Francisca Embalsado Alex Nanay Oray at Anuza Murakami Berhelio Niñar Jesus de los Reyes Edgar Emelio Cirilo Modista Norwen Bitonio Rufino Raimunda Ireneo Sr. and Jr. Noemi Renildo Sr. Ilse Elpidio Maria Victoria Timoteo Alfredo Rufino Raimunda and Noemi
Honey Lee, Hospicio Marcelo Dolores, Amado Ricarda, Demetrio Erlendo Almudiel, Idna Cabasi, Magdaleno Maria Elias Sr., Romeo Maria Daisy Ramon Sr., Agustin Jr., Leonido Conrada, Alan Sheila Marie, Angeles Ramon Jose, Jesus Juanito Eduardo, Julius Basilisa Placido, Francisco Rosela Carmelita, Alex Elina Teodolo Jr., Alicia Josefina Simplicio Sr., Islana Fabio Rosita, and Celestina, Jaime Danilo and Marieta, Rodrigo Dagungdong Sr., Bibi Tomas Rita, Ricardo Jr., Guadalupe, Yonela, Antonio, and Nicolasa. Bernadito Salvacion, Joseph, Glyn, Norma, Ernesto Sr., Ranji, Rosita Pantaleon, Jose, Alexander, Cornelio Gulaya, Nidi, Leon Lourdes, Severino Sr., Uming, Tomas Angel Sintay, Alberto Rolito Felomina, Hanong, Tomas, Linda, Gloria, Proceso, Maria Fe, Glory Shine, Flavio Constancia, Esther Purificación, Obilia, Ava Yap, Teresito Yap, Celeste Llenos, Manolita Bres, Juana Nacorda, Rodolfo Lorenzo, Catalino Villaver, Domingo Dolgume, Paul Chris Lauras, Teresita Humawas, Rodrigo Haralbi, Pastora Acorin, Felizardo de los Angeles, Wilfrido Quiroga, Maria Naneth Haralbi, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, JC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Idin Lim, Magdalena, Opilia, Isabel, Judith Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita Ismael, Rosalio Cunanan, and Sotira Migalien. Birthday of the late Eduardo Lucanias, Pete Giplen de Gracia, Paul Calib de Gracia, and Gamaliel Ong. 4th day Novena of Erlendo Almudiel. 9th day Novena of Dionisio Mendoza. 6th day Novena of Harid Brains and Tuma. 40 days of Berlinda Alvarez, Constancia Sabilla, and Rodel Lagrosa. 3rd day Novena of Heather Chloe Riponte. 2nd day Novena of Jonathan Sutis. 9 days Mass for the soul of Alex C. de la Calzada. Death anniversary of Presentacion Bilang. 12th death anniversary of Sita. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gangugma sa Dios,
ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining July 29, online mass alas 6 sa gabi. Atong gihandom karon ang kapistahan ni San Marta. Ug ato sang handumon ang iyang mga igsuon si San Lazaro ug Santa Maria. Mga igsuon, si Santa Marta nagpahinumdum ka nato sa pagpangalagad. And in this Mass, I would like to invite you na inyong i-offer inyong personal and family intentions dinhi sa atong altar. Among our intentions, good health, safety, protection of all our parishioners dinhi sa Lourdes Parish, Marian devotees, seafarers ug ang ilang mga pamilya, frontline health workers, all unborn and aborted babies. The intentions of Albert Lim and family ug Pasita Ong. Thanksgiving usab alang Thanksgiving for those celebrating their birthdays. Ilabi na nila ni Hermie Bacus, Joanne Villahermosa Gomez, 4th birthday ni Ithea Ellery Lau Sayago. Atong iampo usab ang mga masakiton for healing and spiritual strength. Ilabi na Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Cole and Jingle Dake, Elena Bernasor, Leslie Soliban, Lara Damole, Flores Apape, Dr. Eugene, Dr. Pasita C, Engineer Tani Pipito, April Jereza, James Arsenio Ponce, Dalen Gloria, Brennan Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Arnold, Gladys, Novik Kim, MM Wesley, Rosalia Felipe Noel Tan, Ray Echavarria, Ferdinand Canales, Joel Justin AJ, and JB. Ug atong iampusad ang mga nipanaw na mga kalag nila ni Jaime Nagaran, Matilde Adolfo, Christine Nicabalo, Pat Belsinia, Tita Alvarez, Teresito Yap, Sotera Migalien, Epifania Bas, Julieta Belleza Cabero, Christopher Lau sa 13th anniversary, Amelia Atienza Cornejo, Nisitos Beltran, Dennis Delgado, Juana Valencia, Lily Minyoso, Roman, Teresita, Maricho, Rogelio Humauas, Hazel, Carlo, Miguel, Chupistes, Dalmasio Jr., Pedrito, ug si Doroteo. Mga igsuon, atong sugdan ang atong pagsimba, maghinulsog kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining halaot bisali lamang kaayo mo kaluyan mo na o ginuuwak tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom og tunay nga Dios, ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinaagi siyang pangaliya, mahimo unta kaming takos nga imong dawaton sa langit nung puloy-anan.
pinagi sa matinumanon namong pag-alagad kang Kristo diha sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios sa iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato, ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan, maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og gisugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuong ngaghigugma kita sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya, ug ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tanawa, unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tao nga nagadangop kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang mga dagko nahimong kabus ug gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magkulang sa bisan unsang butang nga maayo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Palihog manindog.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta maingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayo nako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus maingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus maingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug si Marta mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May gabi ka natong tanan ug Maayong happy gabi. fiesta ni San Marta. No, si San Marta mga igsuon, usa ka disipulo sa Ginoo. Di ako notoy sugilanon may tungod sa usa ka negosyante nga nag-order siya buwak alang sa arong ihatag no didto sa bag-ong branch, new branch office sa iyang amigo. Karon pag-abot niya kay na-shock man siya. Kaya ang buwak man sa patay. Nya na pagyoy inscription, "Rest in peace." Suko kay siya ug iyang giadto ang florist. Iyang gikasab-an ni apologize in town ang florist mingon siya, "Sorry kay sir. Mao di ay katong pamilya nga nakadawat sa buwak, na shock pod sila. Kaya ang inscription, congratulations on your new location." Nagkabali di ay ang buwak. Nga igsuon, atong ebanghelyo karon atong gibasa John chapter 11. Si Marta ug si Maria namatyan, naghilak sila. Kay si Lazaro ni RIP, ni rest in peace. Kinibaya si Marta, si Maria ug si Lazaro, suod kaayo sila sa Ginoo. Sa ebanghelyo makatulog yun sila i-mention. Una, sa ebanghelyo ni San Lucas, you can read that in Luke chapter 10. Bahin sa paghikay o pag-welcome ni Marta ug ni Maria kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Unya kaduha sa ebanghelyo ni San Juan sa John chapter 11 nga mao atong gibasa karon, and John chapter 12 nga mahitungod kini sa Thanksgiving dinner. No, kay si Jesus, kay si Lazaro na banhaw man, nagparty sila. No, kay nagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Ang atong gibasa karon mga igsuon, John chapter 11, dinhi naabot na si Jesus ug gihupay niya ang kaguol ni Marta ug ni Maria kay naghilak in town sila. Nagdalag buwak si Jesus, no, para mahupay ang ilang balatian. Si Jesus gikan pagyud sa Galilee, 300 kilometers away. Ug nianhi sa Betania ang gipuy-an ni Marta ug ni Maria. Pero wa malipay si Marta kay nganuman nasuko man siya ug nagmahay man siya sa Ginoo nga miingon siya, "Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Useless nang imong pag-ari kay patay na, gilubong na, upat na kaadlaw." Pero mauning hinungdan mga igsuon ug mauni ang appropriate moment, appropriate occasion nga tudluan ni Jesus si Marta ug ang mga Hudiyo nga didto naghilak ug nagminatay tungod sa kamatayon ni Lazaro. Ug dinhi gihupay sa Ginoo dili lang ang balatian ni Marta, gihupay usab niya ang iyang pagtuo
Kay giingnan siya ni Jesus, ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Nakakita si Marta, he was a witness nga gibanhaw ni Jesus si Lazaro. Baho na siya, gilubong na, upat na kaadlaw, pero gipaabli ni Jesus ang pultahan sa iyang tomb. Unya, nagampo si Jesus, ug miingon siya, Lazarus, gawas diha, ug nigawas. Si Lazaro nga patay na, nabanhaw pagbalik. It was a great miracle. Sa Ebanghelyo ni San Juan, mga igsuon, na ay 7 ka milagro nga himuon ni Jesus. No, 7 ra. Inihap man na, ang sa Ebanghelyo ni San Juan, 7 ra gyud ka milagro ang buhaton ni Jesus. Ang katapusan o ang final nga milagro, mao ang kabanhawa ni Lazaro. The raising of Lazarus, from death to life. Mao na ang pamatuod, that Jesus is the resurrection. Jesus is the life. Mga igsuon, tulo ka butang, atong i-focus kang San Marta. Tulo ka butang nga atong makatunan bahin ni San Marta. Tulo ka S. The first S, surrender to Jesus. Kaya mo gibuhat ni San Marta. Tungod sa iyang pagtuo, she surrendered her life to Christ. She surrendered everything to Him. At the death of Lazarus, nihilak yun siya, nagminatay yun siya, kay abi niya, RIP na yun. Di na yun niya ikikita ang iyang igsuon. Unya, luoy kaayo sila, kay puro silang mga babae. Unya, ang babae bitaw sa kultura sa mga Hudyo, wa na tingog. Unya, wa na sila'y rights. And they will have no man to stand and to fight and to protect them. And for a strong and capable woman like Martha, lisod kaayo. But she became a witness of the resurrection of Lazarus. Ug tungod niini, mga igsuon, I'm sure sa tibuok kinabuhi ni Martha, she will be a committed, loyal, and passionate disciple of Christ. Because she will surrender his life to Christ through her faith. Ikaduha, she served Jesus. Ikaduha nga S. In St. Luke's Gospel, atong makita nga si Martha may silbi kang Jesus. Gi-welcome niya si Jesus ug ang iyang mga kauban, and being an older sister to Mary, she is the lady of the house. She is the responsive and responsible one, and she is willing to serve the apostles. Mao ni ang nindot kaayo nga hulagway ni Martha. Christian life is a life of service. Sama ni Jesus nga miingon, ako ang wala ako moanhi aron pagpaalagad, pero pagpangalagad. I came here not to be served, but to serve. And nindot kayo mga igsuon, Martha is an example, model of service, which we all have to do. Because there is greatness in serving. And finally, tulo ka S, ikatulo nga S, stay with Jesus. Mao ni ang nakatunan ni Martha kang Jesus. Didto gihapon, nga mabasa nato sa Luke chapter 10, si Martha nag-alagad, busy kaayo. Pero si Mary didto sa tiilan ni Jesus na minaw. Ug gusto unta ni Martha nga hasta si Mary patabangon sa kusina, pero si Jesus mingon, no, she has taken the best part. Ug didto naka-realize si Martha, mga igsuon, kinahanglan po di ay dili lang doing, also listening, also being, also prayer, also contemplation. Mao na, mga igsuon, nga Martha is also teaching us to balance our life with work and prayer, with action, but also contemplation. We become contemplatives in action. Ang atong kultura karon, mga igsuon, it pushes us constantly to do.
always to be active, always to be productive, nga mahimo tang workaholic, nga in the end kapuyon ta. Ug tungod sa atong kakapoy, di na ta kaampo ug matug na lang ta. We need always to accomplish na tay daghang mga to-do list, and we become overworked and busy, and we forget the harder task of just being and existing. Ug mao ni mga igsuon, no, that also the Lord is inviting us, no, that our primary task is to discover God's presence in our life and to appreciate Him and to love Him. Mao na mga igsuon, we also need to do unproductive, we also need to welcome and embrace unproductive moments in our life. Kana bitang moments mga igsuon where we can just use our time leisurely, to waste time with people, to spend time with children, to think, to pray, to look at the rainbow, to look at the stars, to read. These are mga unproductive moments, mga igsuon, but they are also healthy moments for us, where we can stay with the Lord, where we can also experience our life, where we can also experience the meaning of our existence. So brothers and sisters, Saint Martha teaches us three things: surrender to Jesus with faith, and be committed and loyal and passionate disciples, to serve God through others as Jesus came to serve, and to stay with Jesus, to find God in everything, to balance our life, also to appreciate moments of prayer, to be with nature, to spend time with people in relationship, that we must make time to sit quietly, to pray, to think, to be unproductive in order to discover the mystery of our existence. Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Dios, ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos, ug moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga magmalahutayon kini sa pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga namunuan sa atong panggobyerno, nga ilang ipadayag ang kamatuoran ni adtong nabiktima sa pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanilang tanang nangamatay, nga makakita na sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Atong ilakip ang mga sa atong mga pag-ampo, mga igsuon, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Birhen sa Lourdes Parish, mga frontline health workers, seafarers ug ang ilang mga pamilya, ang pamilya nila ni Albert Lim ug Pasita Ong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ug ato sang iampo ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan, especially for Hermie Bacos, Joan Villahermosa Gomez, 4th birthday ni Ethea Ellery Lau Sayago. Nga bendisyonan sila sa Ginoo, hatagan silag maayong panglawas, tagaan silag mga grasya nga ilang gikinahanglan adlaw-adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga masakiton nga pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Lourdes, ang inahan sa maayong panglawas,
Our Lady will give them healing and spiritual strength. Ilabi na ni Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Cole, Jingle Dake, Elena Bernasor, Leslie Soliban, Lara Damole, Flores Apape, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Engineer Tani Pipito, April Jeresa, James Arsenio Ponce, Dalen Gloria, Brennan Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Arnold Gladys, Kim, Nove, MM Wesley, Rosalia, Felipe, Noel Tan, Ray Claveria, Ferdinand Canales, Joel, Justin AJ, JB. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Karon sa kahilom, atong ipadangat sa Ginoong atong mga personal nga panginahanglan. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihong malingkod. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagibaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong ang imong pagkadalaygon. Dawat ang among halad sa pag-alagad, ingon nga ang imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan, pinagi sa gahom nga makanunayong pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diya sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili ikaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma ingon man aron madangat namo ang kaluwasan nadasig kami sa bantog nilang panig-ingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya sa wayhuno nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug
yuta sa imong himaya Hosana sa kaitaasan daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo. Siya mo paliknan aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang nagsunod kanato sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, sila si Jaime Nagaran, Pat Belsinya, Tita Alvarez, Teresito Yap, Matilde Adolfo, Christine Micabalo, Sotera Migalien, Epifania Bas, Julieta Belleza Cabero, Christopher Lau, Amelia Atienza Cornejo, Nisitos Beltran, Gracia Bangan, Jeremias Balubar, Rodolfo Lorenzo, Dennis Delgado, Juana Valencia, Lili Menyoso, Roman, Teresita Maricho Rogelio Humauas, Hazel, Vincent Carlo, Miguel Chopistes Dalmaso Jr., Pedrito Doroteo. Ug ang imong mga nga imong gitawagan ha kanimo gikan niining kinabuhia sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay
malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberoo ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon isip mga managsuon, isip sa kabanay, mag-ampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, ilabi na sa kadaot ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala ug ang sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping kanato sa tanang daotan. Amen. Amen. Atong himuon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, maghinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si
sugo niya. Palihog manindog. Magampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak Ginoo, mopahilayo unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panag-ingna ni Santa Marta makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta ug malipay usab sa pagsud-ong kanimo kanunay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, brothers and sisters, daghang salamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa inyo sa atong online mass. Continue to follow us and be blessed by our masses. Ug mo greet ko sa tanan nga nag-birthday karon, especially to Hermie, for Joanne, for Ellery. May God bless you with more years and more candles to blow. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panausab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.